Yo, what's up mga master? Update tayo mga master. Mamahaw sa kuno mga master niya. So, atong catch for today. Tara. Tara mga master. Sa kubal-kubal na unlock na nako niya. Og kuan kanang tuko. Dako kay tiki mga master. Grabe tiki dako kayo. Nya, karon mga master, mahaw sa amin niya. Master Raymond. Limpyo na tuyong. Dala lamig na tuyong. Oh, mga kadiyo. Alright. Yay. So, naagay po mi sa spot mga master, no? Mamahaw sa amin niya. Kuya diri na nag bira-bira diri. Yan. It's cloud. So, saan lang to master, no? Kanag kubal-kubal. So ba siya big ice cad ba ni master? English yan ko. So ba English ani mga master? Wa ko kabaw basta kubal-kubal mao na ni siya. Kabaw na ko unsa ni siyang kubal-kubal. Thick one. Bagagnaw nga. Thick face. Thick face. Og ang atong lizard nga jumbo lizard fish mga master, no?